Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan. Petsa 12 sa bulan sa Disyembre, tuig 2021. Karon ang ikatulo nga Domingo sa Adviento o Gaudete Sunday. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 3, versikulo 10 ngadto sa 18. Ang mga tao nangutana kang Juan, unsa man di ay ang among buhaton? Mitubag siya, ang adunay duha ka bisti, kinahanglang ihatag niya ang usa ngadto sa tao nga walay bisti, og ang may pagkaon kinahanglan mobahin niini sa walay pagkaon. Unya pipila sa mga kobrador sa buhis nga miduol aron magpabunyag og nangutana sila kang Juan, magtutudlo unsa may among buhaton? Miingon siya kanila, ayaw ka mo paningil og labaw kay sa gisugo sa balaod. Unya nangutana usab ang pipila ka sundalo, kami usab unsa may among buhaton? Miingon siya kanila, ayaw ka mo panapi kang bisan kinsa pinaagi sa pagpugos o sa pagbutang-butang, ug ayaw ka mo pagmulo sa inyong suhol. Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tao og nalibog sila kung kinsa gayon si Juan. Naghuna-huna sila nga tingali siya mao ang Kristo. Busa miingon si Juan kanilang tanan, nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig, apan may moabot nga labaw pa kaayo kay kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Bunyagan kamo niya pinaagi sa Espiritu Santo og sa kalayo. Nagkupot siyang pala aron lainon ang dagami gikan sa mga lugas, ug unya tigumon ang trigo didto sa iyang kamalig, apan ang dagami iyang sudugon sa kalayo nga dili mapalong. Samtang nagwali siya sa maayong balita, gipahimangnuan ni Juan ang mga tao sa nagkalain-laing paagi. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw, o Kristo.